Provincial Health Office nagbantay batok sa epekto sa heat wave nga posibleng muigo sa Sugbo. Airport Police sa Mactan gitangtang sa iyang katungdanan human gireklamo nga nangilkil sa pasahero sa modus nga laglag bala. Duha ka police station sa lalawigan giimbestigar human napugahan dunay aligasyon nga gibayran. Estudyante nga moambak unta sa 4th floor sa ilang eskwelahan napugnan sa iyang mga classmate. May hapon sugbog Kabisayan, usa ka estudyante sa Zapatera High School misuway pag-ambak gikan sa 4th floor sa ilang eskwelahan. Dali kini nga napakgang sa iyang mga classmates ug magtutudlo. Kini giaksyonan ni Jinky Rosit. Dinhi sa 4th floor sa Zapatera High School mitungtong sa railings ang usa ka estudyante sa grade 7 kinsa suway nga moambak kagabi. Apan dali nga natabang sa iyang mga classmates ug magtutudlo ang dautan nga tinguha nga pagpakamatay sa maong bata sud sa maong tunghaan. Giingon nga may suicidal tendencies ang maong batanon sanglit duha ngadto sa tulo kay gayunan niya kini nga gibuhat. Kagabi, samtang busy ang tanan sa semifinal exams nila, nakahigayon kini sa pagtungtong sa railings nga nakapalisang sa mga tinunan ug sa mga magtutudlo. Mauna na siya ko. When I went outside from my room, I saw her nga naa na siya dito and I was really kanang na-frightened jud ko, nakuyawan jud ko ang akong balahibo na nindog jud kay when I saw her ma'am, murag gamay na lang jud ma'am, ambak na jud siya in town, Ginoo ko. Dali nga miabot sa eskwelahan ng principal sa tunghaan aron pagsusi sa kahimtang sa bata. Miabot sabang iyang amahan kinsa maoy mimay-may kaniya. Matud sa principal, wa sila'y kalibutan kung unsang matang sa problema ang gihambin sa batanon, sanglit hilumon man kini. Papadyo kay ko kebo sa background sa bata kay di man ko na siya mutingog. Sige na. Sige na. Kanang kuan siya ba dili musulti bisag saan mo pangutana di gyud motubag. Last Saturday mo to din na siya sa taas amo kong gipangutana unsay problema wala. Tungod sa hitabo, naglaraw ang mga teachers nga bantayan pag-ayo ang iyang mga lihok aron malikay nga mulampos kini siyang dautan nga tinguha sa pagkutlo siyang kinabuhi. Gipasalig sa mga magtutudlo nga di nila pasagdan ang sibisan kinsa nila nga mga estudyante. Nga dili siya for the meantime nga ibutang dili sa eskwelahan or paskwelahon just for the sake nga ma-safe lang jud siya. I think that we will go for that because Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Gipa-imbestigar sa kadagkuan sa kapulisan sa mga pulis sa lungsod sa Santa Fe ug Tuburan, human nakaiskapo ang ilang dinakpan nga nalambigit sa gidili nga drugas. Kini giaksyonan ni Ray Pasaporte. Matud ni Senior Superintendent Raylin Bunlawas, Deputy Regional Director for Operations, unang giiskapuhan sa dinakpan ang Tuburan Police Station niadtong Miyerkules sa kadlawon. Kagahapon sa kadlawon ang Santa Fe Police Station na usab ang gipugahan. Ang mga pulis sa duha ka lungsod nalingla sa ilang mga piniriso nga nagpakaron ingnon nga gisakitan og tiyan ug gikinahanglan magpahiling og doktor. Yes, we have received reports coming from the different operation centers of different provincial police offices, like particularly sa Cebu Province. They have reported that na ay mga dinakpan nga nakaiskapo during the regular procedure of documentation, like atong panang magpang-medical check-up, and then this suspects took advantage of probably relax bang ato ang security personnel. Gimanduan ni Chief Superintendent Manuel Gaerlan ang Investigation and Detective Management Division o Provincial Investigation and Detective Management Branch sa pag-imbestigar sa mga pulis nga gipugahan. Depende ka na sa resulta sa investigation. Kung makita dito nga they have tend to be relaxed mo na nakaiskapo, magatubang ginasalag administrative charge. Kay without the laxity, dili unta sila maeskapuhan. So ato ka ng pagatan-awon during the conduct of investigation.
Nakadawat ang ilang opisina og impormasyon nga gihatagan og kwarta ang pulis sa pamilya sa dinakpan sa Santa Fe. Hinungdan nga gibuhian og giingon lang nga nakaiskapo. Matud ni Lawas, buot niya kining sutaon og unsa ka tinuod ug sikin sa usab kining mga pulisa nga nidawat sa bayad bugti sa pagbuhi sa ilang dinakpan. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte. News 5. Gidili sa Commission on Elections ang pagpangampanya sa unang adlaw sa campaign period alang sa mga lokal nga kandidato. Kinigiaksyonan ni Edwin Cañete. Tungod kay naatol ang gikatakda nga pagsugod sa campaign period sa mga lokal nga kandidato karong Marso 25, dili sila mahimo nga mangampanya. Didili sa mga lagda sa COMELEC ang pagpangampanya sa maong adlaw nga usa ka Biyernes Santo. Kani ang COMELEC mitambag sa mga kandidato nga mulikay usab sa pagpamulong sa ritual sa Biyernes Santo nga pagbatbat sa pito sa katapusang pulong ni Hesus. Posible pa nga mapuno sa pagsaway gikan sa mga butante ang mga politiko nga mupahimulos sa maong kahigayunan. Ang tao vigilant man ana nga patay pang Ginoo nya sugod na kay pangampanya, so diha na musulti ipal mo ko ingon ana ba, so puno ka saway, ibalo ka ning mga tao ngita nagsawayonon, list kayo mo appreciate dali ra kay kasaway. Miawhag si Sarno nga agwantahon ang usa sa mga politiko nga dili mga panya atol sa Biyernes Santo kay mamahimo na kini nilang buhaton pagka Sabado e Gloria. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Usa ka substitute candidate ang ipuli o dili man usa ka special elections ang himuon sa higayon nga ma-disqualify ang makadaog nga kandidato sa South District sa Dakbayan sa Subo. Kinigiaksyonan ni Edwin Cañete. COMELEC may klaro nga dili makalingkod ang mapili pagka-congressman sa South District sa Dakbayan sa Sugbo, sa gayon ma-disqualified ang makadaog nga kandidato. Ang substitute candidate mo ang mulingkod kung mahukman ang disqualification sa dili pa ang eleksyon. Apan kung mahukman kini human sa eleksyon, usa ka special election ang himuon alang sa pagpili sa representative dinhi sa Kongreso. Matud ni Atty. Marcel Sarno sa COMELEC, hangtod karon wala pa sila nadawat nga resolusyon sa COMELEC batok sa gimando sa ombudsman nga perpetual disqualification ni Congressman Bibot Abillanusa. Sa atong gikuan sa mong gipakita ko motion for early resolution, meaning wala pa gyud na resolve. So it is up to the Commission on Election to resolve sa ilahang motion kay ano man na siya to resolve the case. As to kanus agor na i-resolve, wa usad ta kabalo sa on our end. Si Congressman Bibot Abillanusa gisilutan sa ombudsman nga dili makahupot og posisyon sa gobyerno hangtod sa hangtod. Napalgan siya nga sad-an sa reklamo sa iyang eskwelahan, gipa-eskwela ang mga scholar sa Dakbayan sa Sugbo, samtang siya konsehal sa syudad ug sakop sa komitiba nga mupili sa mga scholars. Makapadayon pa sa pagpangampanya si Cebu City South District Congressman Bibot Abillanusa hangtod nga dili pa hingpit marisolbar sa COMELEC ang iyang disqualification. Ug mudaog siya, then mabakante dili automatic sa ako lang kuan, dili automatic si Jerry mo lingkod. But ug ang decision mahitabo before election day, then way kontra si Jerry. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Provincial Health Office nangandam batok sa mga tawo nga posible nga maapektuhan kung mahitabo ang usa ka heatwave. Kinigiaksyonan ni Jinky Rosit. Human may pahimangno ang pag-asa nga posibleng makasinati ang nasud og heat wave karong ting-init, nagpadala og timang Provincial Health Office sa kalungsuran aron pagsuta kung dunay mga tawo nga nabiktima na niini. Usa sa ilang sutaon kung dunay mga tawo labi na mga tiguwang ang nakasinati og kalit nga pagtaas sa blood pressure nga miresulta unya sa stroke. Pahimangno ni Dr. Cynthia Hinosulango nga likayan ang sobrang pagpainit sa adlaw aron nga dili ma-dehydrate ug makuyapan. Mabot na gani ang summer, but of course because of the climate change, wala naman tayo, any day can be a hot day now, rainy day tomorrow, so it's always na, yun lang na nato na advocacy na bantay ta na to stay out for a longer period of time.
Giagni sa Kapitolyo ang mga mag-uuma sa nagkalain-laing dapit sa Sugbo nga likayan ang pagtanom panahon sa grabing kainit aron nga di sila magkasakit. Base sa monitoring sa Pag-asa, ang syudad sa General Santos mo'y mitala ug labing init nga temperatura karong tuiga nga miabot og 38.6 degrees Celsius niadtong Marso 1. Hinuon matud sa Provincial Health Office sa dunay mga mag-uuma nga aware na sa mga posibleng epekto sa grabing kainit karong panahona ngadto kanila. They go out even before 4 o'clock in the morning. Naka-flashlight silang ulo, mamukbo sila mga tanong. Kay sila sad cautious sad sila. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Posible nga maapektuhan sa kainit sa panahon ang kapulisan nga gipakatap sa kadalanan. Gitambagan sila sa Police Regional Office sa pagpaniguro nga adunay tubig nga dala ug atimanon ang ilang panglawas aron kapanalipdan kini batok sa kainit sa panahon. Matod ni Senior Superintendent Ray Lyndon Lawas, gitugutan nila ang mga pulis nga na-assign sa kadalanan sa pagpasilong sa higayon nga mugrabe ang kainit nga masinati. Aduna nay usa ka police trainee sa Kauluhan nga namatay sa heat stroke. We have also tasked our health service to go around also to check our police personnel on the field. Kumustahon kung kinahanglan nga mo undergo sila o check up, health check up ato kanang pagabuhaton. Gitangtang sa iyang katungdanan ang usa ka pulis sa airport nga nangwarta sa usa ka pasahero kinsa mireklamo nga gibutangan og bala ang iyang dala nga bag. Kini giaksyonan ni Ryan Sorote. Pipila ka buwan nga nahilom ang kaso sa laglag bala. Apan nabuhi kini sa pagtrending sa Facebook post ni Limuel Galo. Base sa post ni Galo, na biktima sa laglag bala o ekstorsyon ang iyang kabanay dili sa Ninoy Aquino International Airport apan sa Mactan Cebu International Airport niadtong Sabado sa Marso 5. Paingon ang biktima ug ang iyang pamilya sa Guimaras Island. Mato ni Galo, negatibo sa unang pag-x-ray ang bag sa biktima dihang mi-check-in sila. Sa ilang pag-agi og balik sa x-ray machine, human na ngaon gipablihan ng iyang bag nga dala apan walay nakitang bala. Apan gikuha ang iyang bag sa nagbantay o gibutang sa x-ray machine. Didto na nakita ang duha ka mga bala sa Armalite ug bala sa kalibre 45. Gida ang biktima sa usa ka holding area una sa ilang buhatan. Gisaysay sa biktima sa usa ka opisyal nga babay ang iyang kasinatian apan igura siyang gitubag nga alibay ra ang iyang gipangsulti. Gida pagbalik sa holding area ang biktima kinsa nangutana aron makaapas sa paglarga. Dini na nangutana ang pulis kung doon na ba sila'y balon. Mitubag ang biktima nga doon na siya'y 2,000 pesos ug miingon ang pulis nga igura kini ug misud sila sa pansayan din gihatag sa biktima ang kwarta sa pulis dayon diretso sa boarding area. Wa mahimuot sa report ang kadagkuan sa Mactan Cebu International Airport ug mipatawag og tigom sa Airport Police OTS ug ubang mga buhatan sa tugpahanan. Girelibuhan dayon sa Airport Police ang pulis nga gipasangin lang nangilkil sa pasahero. Ginarelieve siya na ko siya sa iyang post niya. Ginarelieve na ko sa station. Dadalo ko sa headquarters na mo. Pending investigation. Gila usab ang opisyal nga pulis nga nakastorya sa biktima ug ang mga naka-duty nga OTS inspectors atol sa hitabo. Dunay no-touch policy ang Airport Police ug OTS inspectors aron malikayan ang laglag bala. Gikumpirmar sa OTS nga dunay bala nga nakitaan sa bag sa usa ka pasahero niadtong Marso 5. Matod nila, way nakaduol sa biktima nga mga OTS inspectors ug pulis base sa ilang nakita sa CCTV camera sa X-ray area apan wala usab nila gipakita sa masakop sa media ang recording sa CCTV. Wala gi-contact ang atong screeners sa bag sa pasahero. So siya mo miable, in fact gipabalik pa ganin ni kausa ang pasahero together with sa iyang bag para ipaklaro gyud or klaruhon kung asa gito nabutang ang bala. Ipapublikar sa tugbahanan ang CCTV sa sunod nga mga adlaw. Gipangita usab ang nagpost sa reklamo ug ang mismong biktima aron sa ilang affidavit. Di man kompleto man gud ang post, wala man pirma o subscribe kasi kung sworn affidavit na statement should be subscribed by a lawyer, di ba? Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. 47 ka ballot boxes ang ipadala sa COMELEC ngadto sa Kauluhan alang sa recount nga tubag sa counter protest ni Cebu City Vice Mayor Edgar Labella.
Matud pa ni Attorney Marshall C. Sarno, 78 ka ballot boxes atua sa kauluhan tungod sa protesta ni Joy Agustus Yang niadtong milabay nga piniliay. Sa 31 ka ballot boxes midaog si Yang sa gihimong recount. Ang balota nga ilang ipadala karong gabi kabahin sa counter protest ni Labella ug adunay mga kuyog nga mga watcher sa matag partido. Kuan Juyang ug ni Juyang versus Labilla. Gi-require ni sa Manila to ship the remaining counter protested ballot. Number of counter protested is 28 ka ballot box, but ang 31 to ana sa Manila. Ang nabili na lang namo diri 47 na lang ballot box. Ay dili balota kundi ballot box ha. Nagsaka ang mga kaso nga gihuptan sa Provincial Women's Council batok sa mga pagpangabuso sa mga babay. Apan wala pa'y bisan usa ka kaso na resolbar sa korte, sukad nga natukod ang komisyon unom ka tuig na ang nakalabay. Kinigaksyonan ni Jinky Rosit. Niadtong 2010 na implementa sa provincial capital ang pagmugna sa Provincial Women's Commission. Kini mao'y dangpanan sa mga kabataan o kababayinan nga nakasinati sa mga pagpangabuso. Sud sa 5 ka tuig, miabot og 187 ka mga kaso sa pagpangabuso ang natala sa ilang buhatan. Sa maong gidaghanon, duha pa lang ang posibleng marisulbar sud ning tuiga. Matud sa komisyon, tungod kini sa daghang mga kaso nga napasaka na sa korte, hinungdan sa langay ang pagresolbar niini. Sagad sa mga reklamo, nakasupak sa anti-rape law, child abuse ug violence against women and children. Kung dunay mga kababayan o kabataan nga ma-rape, unya moduol sa atong opisina, ubagaha, wa sila nakaduol pati nahibaw na dunay mga panghitabo, ato kung silang panikamutan na atong maabagan, aron mahatagan silang hustisya. Matud sa Kapitolyo, dunay pagsaka sa mga kaso nga pag-abuso sa mga babae nga natala sa Provincial Women's Commission. Ila kining gitumbok sa nagkadaghan usab nga mga babae ang misalig ug midangop sa ilang buhatan aron magpatabang sa nagkalain-lain nila nga mga kaso. As to the question nga nahatagan hustisya, partly nahatagan o hustisya ang atong biktima because ano yung duha ka kaso nga hapit na ma-resolve, the perpetrators are in jail. Alang sa aksyon, Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Mga nagprotesta nga empleyado sa maternity hospital midagkot og mga kandila sa ikotulong adlaw sa ilang gihimo nga hunger protest. Kinigaksyonan ni Jinky Rosit. Alas 5 sa hapon kagahapon nagpahigayon og candle lighting activity ang mga empleyado sa Cebu Puericulture and Maternity Hospital. Kabahin kini sa ikatulong adlaw nila nga hunger protest, human nga wa motunga ang management sa ospital atol sa mediation sa labor dispute sa miaging adlaw. Sud sa ospital makita ang protesta nga gihimo sa mga nurse kinsa padayong nag-duty bisan ug wa na sila'y mga pasyenteng giatiman. Matud sa Vice President sa Cebu Maternity Hospital Employees Union nga si Fundador Alforque, padayon silang gibarat sa management pinaagi sa hugot niini nga baruganan nga 4 pesos lang ang ihatag nga aumento sa ilang suhulan. Ni-request yun may nga unta, kana na untang maka-decide kanang mga ang board ba or either bisakin sa ilang ipada dito nga na authority to bargain. Hangtod nga di marisulbar ang maong isyu, nanganti ang union sa maternity hospital nga padayon silang muhimo og hunger protest, hangtod nga dunggon sa management ang ilang hangyo. Pagkakaron gibarugan sa management ang 4 pesos nga aumento gikan sa orihinal nga tanyag nga usa lang ka piso. Gipangayo sa union ang GES ngadto sa 15 pesos nga aumento sa ilang sweldo sulod sa duha ka tuig. Kita nagsige kita ingon sa asa mi abot nga kami abli kay mi nga bisag nasabutan na open kay mi sa negotiation nga magkaabot mi. Alang sa aksyon, Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Giplansya na karon sa mga kapulisan nga sakop sa riyon ang summer security plan nila aron pagsiguro nga luwas ang mga turista nga mobisita sa Sugbo. Si Ray Pasaporte sa detalye.
Pahugtan karon sa PNP ang ilang monitoring batok sa human trafficking sa mga langyaw ug lokal nga turista nga mobisita sa tourist spots sa Central Visayas, labi na kay naghinangat na ang Semana Santa ug summer. Ang Sugbo maoy usa sa paboritong dugukon sa mga turista aron magbakasyon diin sagad kanila may kuyog nga minor de edad. Kay base ano niya kung napoy mga museo nga magdala og kuan mga malabi na og mga minors talking about human trafficking. Usa ka na sa ato ang additional task that we have given onto our commanders in the field. Subay sa summer security plan ilang nakabut ang kasabutan. Magsugod sa Lunes Santo ang deployment sa personnel hangtod sa abli sa klase karong buwan sa Hunyo. Ilang naobserbahan human sa Holy Week, daghang mga sitio, barangay, lungsod ug syudad nga magsaulog sa tinuig nga kapistahan, ilabi na sa buwan sa Mayo ug ang pagpahigayon usab sa eleksyon sa Pitsa 9. So, what we are doing right now is we conceptualize and formulate a security plan that would go through all of these activities. Of course, we have a particular security plan for the election, but for the whole summer, we have directed our provincial directors and city directors to come up with a security plan. Matud ni Lawas, dunay mga lugar nga dagsaan sa mga tao nga bakasyonista nga mobisita sa beach ug mountain resort. Laing bisitahon sa mga tao atol sa Semana Santa ang retreat center ug ang naila na kaayo nga Kabanhawan Festival sa lungsod sa Minglanilla ug ang isla sa Bantayan. Atol sa Semana Santa ipatuman usab sa PRO7 ang 24/7 police visibility sa mga bus terminals, pantalan ug tugpahanan aron masiguro ang kaluwasan sa mga bakasyonista. So all of these things are being considered na mga tourist destinations to include the port of entry and exit, the bus terminals. We will also be deploying personnel along the road that would probably assist the motorist while they are on travel. Gipahimangnuan sa PRO7 ang publiko nga dili mo kumpiyansa nga maghurot sa pagpanglakaw, ang tibuok pamilya ug biyaan ang tagsa-tagsa nila kabalay aron dili makapabor sa sitwasyon. Ang mga kiriwan ug kamot, likayan usab ang pagdala og mahalong mga butang aron dili sab matintal ang mga tulisan atol sa ilang pagbakasyon. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Number coding ang usa sa solusyon nga nahuna-hunaan sa pagsulbad sa traffic nunot sa pag-ayo sa taytayan sa Mactan. Kinigaksyonan ni Ryan Sorote. Sunod buwan na ang planong pasiradaan ng First Mactan Bridge alang sa repair project sa Taytayan. Apan hangtod karon, wa pay solusyon sa mamugna unya nga traffic tungod sa pagsira sa Taytayan. Wa pay shipping company ang nag-apply og permit sa paghakot sa mga pasahero, sakyanan og karga paingon og gikan sa upon. Usa sa plano sa City Traffic Management System sa Dakbayan sa Lapu-Lapu ang pagpatuman sa number coding sa mga sakyanan nga moagi sa First Mactan Bridge. Sa ako na number coding para that certain day of the week, 3 times a week na MWF na di sila kaagi sa bridge. At least kung gusto sila mari, ari kung tabok sila sa agi ka man Lapu-Lapu paano man daw muagi ko sila sa barge. Buot nila nga mapugos ang magdala og sakyanan sa pagbili ni ini og paggamit og public transport sama sa ferry boat og fast craft paingon sa Mactan. Mapugos usab ang magdala og sakyanan og pagsakay sa barge paingon sa upon. Duna unya exemption sa plano nga number coding alang sa masakyanan sa gobyerno ug ubang mga grupo. Ipaabot sa CTMS sa Mactan Cebu Bridge Management Board ang ilang plano. Kaya kung di man sila gusto muagi sa barge, di sila magdasig sa sakyanan, mas labi maayo. Kaya madikonjis ang kalsada, kawa na yung mga auto, makuhaan ng mga auto magdagan sa kalsada. Kung madayon ang number coding sa Second Mactan Bridge, kinahanglan ang pagtinabangay sa mga kagamhanan sa Mandawi ug Lapu-Lapu City. Ang pag-ayo sa First Mactan Bridge, gimanabana nga mahuman karong Disyembre. Apan tungod sa pagkadilatar sa ilang pag-ayo, posible nga malangay pa kini. Suma sa Bridge Board nga di pasiradaan ang Taytayan kundi maandam ang mga alternative transportation paingon sa upon. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Naglaraw karon ang Mandawi City Police Office nga i-organize og hatagan og uniforme ang mga habal-habal drivers sa maong dakbayan. Si Ryan Sorote sa detalye.
sumasama yung ating kapulisan sa Base sa datos sa Mandawi City Police Office, miabot og 30 ka kaso sa mga gipangkawat nga motor ang ilang na-record ni atong buwan sa Enero. Mas taas kini sa 14 ka kaso ni atong meging tuig sa susamang panahon. Nabalaka ini ang kapulisan mao nga gitigom nila ang mga namaligyag motor sa syudad. Sa tigom nasuta sa kapulisan nga dunay mga namaligyag mga motor nga kalit mo embargo sa wa mamayad nila nga customer. Matud sa kapulisan, pipila sa na-record nga kaso sa motor napping sa Mandawi, ang kaso di ay sa pagpaembargo sa mga utangan ug motor. Tuyon sa mga dealer og motor nga kaliton og embargo ang mga motor tungod kay dunay ubang mga ipanago ang ilang mga giutang aron dili maembargo. yung ano namin, yung aming investigation, sometimes yung mga nawawalan ng mga motorcycles are what we call this are delinquent in paying their amortization. Nasuta usab sa MCPO nga dunay modus diin i-report nga gikawat ang motor apan wala di ay. Dunay mga higayon nga ang mga gi-report nga gikawat ang gibaligya di ay sa tag-iya sa uban o gipang chop-chop alang sa spare parts nga problema karon sa mga dealer. Gawa sa problema sa mga dealer o sa mahilig nga mangutang, gibantayan usab sa kapulisan ang mga pagpangawat og motor. Sagad kawaton ang mga motor sugod alas 4 sa kadlawon hangtod sa alas 8 sa buntag. Ining mga orasa, gipahimusgan sa kapulisan ang ilang pagpatrolya ug mga checkpoint sa kadalanan. Most of those pala na nawawala are stolen while parked, so around 90%. Plano usab sa traffic unit nga i-organize ang mga balhaba sa syudad nga mo'y sagad gamiton sa krimen sama sa riding in tandem o couriers sa mga ginadling drogas. Like the one I use, no, may best ko ang habal-habal, pinapot sila best, no, proper identification, because we noted that some of the habal-habal are involved in criminal acts like in Magpatabang usab ang MCPO sa Konseyo sa Dakbayan sa pag-umol og technical working group aron mapadali ang ilagi pang-propose nga solusyon sa problema sa mga motor. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Maukadto ang mga balita sa Aksyon Bisaya. Ako si Glenn Soco. Mga balita nga pundasyon sa ligdo nga opinyon ug konkretong solusyon. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, kay di lang kutob sa balita, aksyon!